karon sa asta day. But ang sarap ni kanali kay di kwenta nga mo pagka-kwenta pa kay pagkita kang jay nga. Iyang gihurot ning dako Murag habahab. murag habahab na hadlok si Mang gikwenta Personal na. naman po. Ay, jay pangit ng tignan pero dili ko mudagan. Sumri sila asa ta karon. Yes, naami karon sa homemaker ang payon Butuan City. And i-flex na to ang ilang isa ka Yes. kilo nga rice worth 15 pesos. Sa mga nag-diet, pwede ka ni. Halag isa ka kilo inyong kanon basta nga niya kaldero. Sa adlaw. And ang among i-order is, kung sa tawag nila whole fried chicken, Yes. pork menudo, Bicol Express, bunggos, o sayuti. Pre, ang akong favorite, ang munggos. Yes. Idula sa imo Basta. tayo. Kaya nagpadungdung man ka kayo. Ito din, napadumong jud ko. Ako lagi yung first bite, Zay. Asa pa? Tawag po. Pero wapit. Kababay ako. Kadyat na. Juicy nga crispy. Piling na ako, pinaupo ni. Ingon ani ang nilutuan sa kong papa. Pinaupo ko naman. Nakadumdo pa siguro ka. Yes. Hi, tay. Sarap. Ano naman na yung tatay? Kaya nga no, makadumdum ko kay steam pa man eh. No? Well, sa ilahang fried chicken na whole, mao na ilang toyo, na yung mga something sibuyas. Panit ko siya, bawal ni sa ako, pero I will eat. Siyempre, Zay, napod sila yung salad sa lechon. Ay, lechon? Fried chicken. After salad. Saan ka mo ta, oy? Kalisod ba? Pwede man anaon. Ay, lusog-lusog. Tanawar ko akong mga formation. Lamig magud ni kinamuton ang manok prito. Diba? Murag maugay ang kanang murag finger food ba? Nakita ninyo daghan kay garlic ang ila fried chicken sa kilid so umot kayo. Magay ko nimo gayna. Unsay kalahian di aning homemaker sa uban. Anong homemaker? Where na siya pa? Zay, karinderya? Murag restaurant pero ang gina-offer nila nga food is pang karinderya. Yes. Pero bang ang style niya, pag musulod ka self-service, di ba kasagaran sa resto kay naamoy ka tong menu, muduol mo, ulon mo sa waiter. Dire, wala Ikaw yung lang. waiter. Na, one gani mi dire, amaze me kay. Nindot ang place, kan kanindot. So meaning to say, inato ba? Murag inato, abitaw. Yes. Tapos, Asdin ka ng organized pa yun. ikaw lang ang mukha dito sa inyong plato, kutsara, in self-service, then pinlo kay siya din, di ba? Limpyo. Naapot sila gi-offer Mga dessert. Dessert. Nakaplastar ka dyan, organized. Gikan sa baso, nakalahi, baso dilitanan. Sarap tinidor dilitanan kape. Salubong products. Naka-share pressure yun. Pero, lamig. Worth it. Baka nindot din niya kay katong pagkato na ko dai. Di ka malibog kay. Tanan nakaskuan nay pangalan, di na ka mo tanong unsa na nay mga pinirito diri. Sabaw diri. Diri mga pork, diri mga fish, diri mga chicken, katong mga kanin. Sa kilid na As in, daghan kag mapilian. Dami Based na na sa pag-plastar, di ba? atong samsamon nilang munggos. Kinabi. Ready? Damit siya. Di ba? Okay. Lahi ra. Wala gitipid ang Yung gata. Yung gata, gitipid. Gata pa lang. Ginataan yun siya. Alam ko yung banzay nga mas lagan ang sabaw kaya sa gata. Kini ispiso yun sa atong mga Bisaya. Ispiso. Bicol Express. Bicol Express. Dili. Bisag ka Bachelor nang Express. medyo nasa pressure. Pero dili maka magmahay to kay mapil gani mo jay no nga wala gid siya tipid og ingredients, di ba? Worth it. Pagkaon. Tuod di ay mga kalabo. Bugnaw siya nga place, cozy place. Tapos Ang ang meat niya mga tender juicy hotdog. What? Tender juicy abot ba? naman kag hotdog. Ay na-realize na ako dyan nga, tender juicy murag na ay pagka, gisod na po na ako sa advertise. Pero ngayang mga meat, no, Buot man. super tender. Charot. Ilahang mga kuan jay tao. Oh, friendly. Grabe ka. Accommodating ka. Kabalo ka dyan. Nalit ba ka? Di ba dugayan ka? Yes. Oh, so very good. Ako'y naguna diri. Kunya kay first timer. Kabalo ba mo basta first timer. Medyo nakipagka tagaw. So pag-abot na ako, nautan na ko, ma'am, sa process sa inyong pag-order. Diri kay murag, nakapansin ka, ma'am, na first time. Ano yung ko ba? Kanya karon nakapansin po sila kay nagtanaw-tanaw sa palibot. Sa pagtanaw na ako sa palibot, may smile na lang sila. So, nakon ko nga, ay,
kung kamo, pareha sa ako, first time nyo din eh. Unya, syempre, makafeel mo ka ulaw, kay basig dili kay mga naka-confident, sama na ako, charot. Ay, naman ka ulaw, kay nga no, grabe sila ka-friendly, and grabe mo i-welcome, yun mo nila tabangan, yun mo nila nga, gitanawan, yun ko nila, asa ko napit padulong. Pero kung so accommodating. So far, mautoy akong maingon, and napagka-organize nila, dito kong murag mas pinaka-na-amaze yun, no? Baby, you get me out there fine. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh. Manok. Pagdungag sa dito, JB, nahurot ng aking mga kakal dito. Pagtak-ang sa dito, may pagtak-ang sa. Palihog po ang... Ilisan pa? Ilisan pa? Para napay lasa. Palami na yun. Mga pagdungag dito. Okay. What our friends are for our friends. What? White Prince, butong. Last bite, Zay. Last bite. Yes, ako po ang... Dakpo. Ay, sorry. Lamian makukuha ni Zay. Ma-remember na ako kung papa, Zay. Kay ingani gyud Zay. Mao na gitawag sa mga pinaupo nga manok. Pinaupo nga manok. Ay, nilak mo kasi. Pagilak. Hindi nilak ko. Wow, Ay! Sorry. Huwag ko maluha, Zay. last bite. Last Si bite. Kayo. Thank you so much, homemaker! Yes. Magkita na po ta sunod sa mukha ang video vlog. Ay, mong kalimot. Pero may ay sa... Ay, kalimut sa pag-subscribe. Kaya napansin ta, Jai, every time nga mga kaunta, dito magsulti sa ila nga, mag-subscribe sila para mauban na po natin sila. Salain pa nga mga kaon Sorry, na good to. one. Ayaw mo pagkalimot sa pag-comment sa hashtag Lambo Shoutout. Pero nano ko nakita, Jai, na isa. Si Sir Mimban, hello, Hi, sir. Sir Mimban. Hello, sir. Kumusta ka rin na sa Luzon? So anyway, sa akong matikoy, no, nga naasama mo nila di Bugabos, mati. Nindot, nakalimot sa simang update. Alam kay Mati ba mo? Kung kumusta sa akong mama din ha, Nay. Kung tagi mo ginatan ako sa YouTube, kay artista na ko. Hi po sa akong mama. Shout out. Artista na ta. Mapag-relax lang diha. Pag-liako-liako. Anyway, daghan pa mi kaon video vlog. So, ay mo kalimot. Perming dumdumi nga. Lambo Bisaya.